Hangtod karon na alarma pagihapon ang grupo sa mga nurses dinhi sa Sugbo nunot sa padayong diskriminasyon nga ilang nasinati. Si Femary Dumabok sa report. Sa pagsugod pa lang sa pagsagubang sa balatian dala sa COVID-19, bisan usa ang mga nurses sa giisip nga frontliners, daghan ang nanggawas kareklamo sa mga nurses kalabot sa diskriminasyon. Niadtong Marso, atol sa pagpatuman sa enhanced community quarantine sa Sugbo, nahimo ng problema sa mga nurse ang transportasyon sa ilang pagpadung ug paggikan sa duty. Gani ang uban kanila hangtod karon padayong nasinati kining problema. Ug kini ang nakaaghat sa Philippine Nurses Association Cebu Chapter sa ilang pagpagawas og official statement kagabii. From a nurse sa Talisay nga dili siya dawaton og boarding house kay kanang nurse kuno siya community nga magtinabangay ta nga hinaot po unta nga ang atong mga nurses hatagan pud og higayon nila ba nga makapuyo og sakto or makapahuway nga sakto kay intawon gikapoy na gyud ni. Ang hazard pay wala pud gihatag sa atong mga nurses, so these are the things that you have to look into, ang atong hazard pay ug even ang sweldo mismo. Ang PNA Cebu Chapter adunay 3,000 ka mga sakop nga lisensyadong nurses. Gitugan usab ni Discaliar nga adunay sila nadawat nga report nga adunay gyud mga nurses nga natakbuyan sa sakit dala sa COVID-19. Nga there are hospitals nga i-reuse ang PPEs. Please look into also the mental status sa ato ang mga nurses, the fear as well as na-experience man gud nila, nakita nila sa ila ang mga isig ka nurses, labi na nga kadto mga nga positive, nga the way they were treated. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok, Balitang Bisdak.